Pagtiyaw ka mo, so, imo nang dito, apan wala kay bersikulo, kapitulo, bersikulo na gigamit. Kay mabasa na, hindi ato ako koreksyon, pero pagpaklaro lang eh. Mateo, kapitulo 21, bersikulo 43. So, naas King James, nga akong igunitan. Kaya sumala sa inyo ni San Pablo, gusto silang mamati sa gusto nilang madungog. Kung gusto po sila pangutan, sa libro po nilang gamiton. Naaman diri sa English ha, therefore I say unto you, the kingdom of God shall be taken from you and given to a nation bringing forth the fruits thereof. Ipaklaro ka diri o ipaklaro po sa imuhang gisulti. Sumala sa mabasa sa Biblia. Kaning nasod nga mabasa diri mission sa King James Version, Gideons nga akong gidala. Unsa man ni sumala sa mabasa sa Biblia. Kaya nato diri pagsusi man. Kunya uyon ka nga pagkatalingin ng kay nasod. Sumala sa mabasa sa Biblia. Bagong Jerusalem, katulong langit kini nga mabasa sa Bible, adunay katulong langit. So, ang akong ipaklaro ani, naglibog ko. Kay oyong kag Roma kay mabasa. Ang ako ang pangutana karon asa mabasa ang Pilipinas kana. Ipapangitan na eh. Mga nga, kami lang nagpamatuos, nga nasa Pilipinas, hindi ko mamutuos, ano ito problema, ito mo sa Roma. Kami, wala kayo magkuhan kay basta Pilipinas kung kini ang bagong Jerusalem. Bagong Mesopotamia karon, nandini sa Kapitan Suti. Okay. Pangutalan na po po, Brad. Nag-iskot ka na itong ng palaot ba ito, no? Sa dili pagka o mawi? Okay. Muwiyon ka nga kung mag-iskot o palaot, duha na ka kutong, daan o bago. Ang gisgutan na itong iyong na Kristo na kung iyong panulong niya, yung Kristo na ang magatuman sa akong pulong, yung pagkasinasig yung makayon. Mamatong nga niyo na pupos. Ako lang i-replace akong pangutan. Una yun siya nga, wala pa si Abraham, nandun na ako. So ang balaod dito sa Old Testament, applicable nga ang istoryahan ito. Salamat. Tanang bang palaot gipadayon bisan hangtod sa bagong kasabutan? Aw, kana nga, sa tuman naman ang balaod. Bisan nung kira, gisulti sa ako nga, malaya kami, umukha ko magbilit, eh wala ginasunarin yun nga. Umukha nga, gisulti lang na. Okay. Kaya dito tulungan nun. Pwede lang po. Ang ako pangutan, tanang bang palaot sa daang kasabutan gipadayon sa bago ang kasabutan? Sige, ikutan bigay niya. Ngayong mawan, ako, may ari aron dili pagbuntag sa kasuguan, kundi pagtuman sa kasuguan. Okay, atong kasalaman sa Buhat 13:39 ingon. And by him all that believe are justified from all things, from which he could not be justified by the law of Moses. Gisco diri si Paul nga dili ko ta matarungon sa balaod ni Moses. Okay. Dili ko ta matarungon sa balaod ni Moses. Kung sa maning balaoran ipasukot diri nga Noon mo na, katong isulti ng Moises, higit ko ka Moises. Kung ka Moises lang, hindi na applicable. Pero katong balaod kang isulat ni Moises, balaod sa Moises. Mga ang sa Diyos lang, mo itong tukan. Hindi lang po sa inyo. wala pa gihatag ang balaod sa Diyos ngadto ni Moses sa iyang panahon. Pero balaod ka to sa Diyos. Salamat na. Ihaan na kay mga duha ka pagpangutana, kay ato na ito siya ang lain kay ang oras kailangan kita galing ko na tabi rin ako sa mga. Oras kay gatuyok man. Mayo gabi pa, kung pamuntahan ni mo gader, Ano siya? matod pa ni mo nga ang bagong gingarihan sa Ginoo maong lapitan, di ba? Oo, yan, mga ito sa mabot. Ha? Hindi ko may truth nga bagong ginari. Ako sa ito, Ako man ikaw uminom. sa lapitan. Di ba kinanautan ako ni mo? Yung ano yung mga panahon, ako man ikaw uminom. Bagong Jerusalem. Ako ka Jerusalem. Okay. Kinanautan ako ni mo. Ito baga,
Karon kay daghan mang usa man imong igong basihan anak brother nga wa ko gito magbasa sa Biblia na. Kana kung iskutan ganiha, dili ko ba Dili pa ka na sa'yo. wala ka maminaw. Ang kung isulti ganiha, Okay na, utang bagong Mesopotamia. Because ang Mesopotamia, ang word Mesopo is a Greek word. The meaning of that, Mesopo is an island between two branches of river. Tapitan is an island between two branches of river, Pulo River and Liguran River. Naglibot na siya, island na siya. Sa unang panahon, nag-uusa ang buka ng anak. Okay, tagadaw na ko pangutana. Kung mag-iskot ang Mesopotamia na, kapit yan napitan na brother. Kana kung dahil Mesopotamia, na ay yung Mesopotamia. Kada kung Mesopotamia, kung tagaan na nimo hulog ko ay yun, importansya, diha mo gawas ang ulahing adan. Kaya kanang ulahing adan, natahan na sa siya mo na yung maghatag ng pinabuli. Maniga to ka sa Bible, no? Yung ka na, pili mo lang kinig na, no? Dati ito sila na yung mukambit. Ang ito ang soon, kauban, nila sa buhat. Pag ating magtutulong si Brother Shelbert Condriano, Senior alias Bonitas, sa kanyang president. Salamat kayo, Brad Nicolay. Laro na ba? Francisco River. The island between two Laro na? Francisco 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ang Laro na? Ipuno River, Dayawan River. Ito na, magsama. Sa Ito na magsama. 2 Pedro, Kapitulo 1, Versikulo 20. Ay, di ko city. Wala na yung SBP ang city. Matod pa ni Pedro din nga Propesya na mo. dining mga propesya sa kasulatan, Parang mga... dinig mo sa ipapasabton sa kanang ito kung private Sabta na interpretation ng bakong sa libo. o sa manang private interpretation, kinaugalingon nga pagsabot. Sabitan. Gano man nga, hello, hello, 1, 2, 3, 1. Gano man nga, gingon man ni Pedro Dre, no, nga, bawal o gidili na kinaugalingon nga pagsabot o private interpretation. Tungod kay wala man ko'y propesya na miabot o nasuwat nga kanabang walay lamdag sa espiritu. O kung ato pong sabton good nga privately o kinaugalingon, mao man ni hinungdan nga magkabahin-bahin ta. Kaya naman, kay managlahi, magyod ang atong pangangkas. Lahi-lahi, magyod ang atong interpretation. O magaling, daghan ng relihiyon. Agi aning kinaugalingon nga pagsabot sa Biblia. Sa Proverbio Kapitulo 3, Versikulo 5, o gyapon, bawal gyapon ng kinaugalingon nga pagsabot. Ngano lagi kay kana lagi kinaugalingon nga pagsabot, dili magyud ta mag-usala. Kay matag tao dili magyud magparehas ang iyang pagsabot, di ba? Mao na nga kung kinaugalingon o private interpretation atong basihan sa pagbasa sa Biblia, mabahin. Mabahin kita, no? Hello. Pasensya na kay naalag ko po na sa radyo mag-phone ba, paminaw na ko, tulad. Dili kayo, murag ba sa kong darunggan, wala, di kayo ko magpuntinto maminaw. Okay, so, mauna, no? So, mauna, nakaroon, unsa magiging insakto ani para dili kino na mabahin-bahin, no? Ang ingon diri sa Biblia, kinahanglan authoritative mo interpret. Kanabang natay authority nga mo interpret aning Biblia o manudlo aning Biblia. Sama pananglit ni Kristo sa iyang panahon. Natingala man gani ang mga Hudiyo sa iyang pagpanudlo. Nga naman, kay ilang nabati ang otoridad, authority sa pagpanudlo ni Kristo. O
o magaling sa mga nagtugi ni Kristo, sa mga pariseo, mga magtutullo sa balaod, hindi gid sila magsilbi. Ila yun ang nabati. O magaling na sina sila ni Kristo kay nudugog man yun ni Kristo ang mga tao. Kunya ang iyang tinubagan, very kuan yun, epektibo yung kayas na tanan. O, kunya sa atong panahon karon, unsaon mo na itong pag-ilan na kining nanudlo na to, ang iyang pagsabot with authority yun. With authority. Mauna nga kinahanglan subayon nato sa Biblia. Unsa nang paghatag og authority o otoridad nga aron makasalig ka sa kanabang manudlo nato aning Biblia. Now, yun sa man ni Kristo paghatag og otoridad ang iyang mga apostol. Di ba? Kaya ang iyang mga apostol, interesado mo dito, di man kita makaingon nga ang ilang pagpanudlo sa ag. No? Ang ilang pagpanudlo katuhuan tungod kay klaro man nga gi-authorize gid sila ni Kristo. Gi-authorize. Ipang pili gyud personal. O bunya, moingon na nga wala naman ang mga apostol karon. Na kinsa man ang mga gi-authorize nga makaingon ka nga ang ilang pagtudlo o pag-interpret aning Biblia kasaligan. No? Well, tanaw na to ang Biblia, giunsa ni Kristo pagtudlo ang iya mga apostol o giunsa po niya kanabang pagsugilon ngadto sa mga apostol kung kinsa po imusunod nila sa pagpanudlo. Now sa Biblia maklaro nato nga ipaagi ni og kanang pagpandong sa kamot. Kanabang laying of hands in English nga sa atong termino nga gigamit karon ordinasyon. Parehas na nang mag-ordain o pari ng pandungan sa kamot. O kanang obispo mo, no? So, mauna ang pag-ordain. Kaya mo man na ang ilag yung paagi sa pag-authorize, pagpandong sa kamot. Kunya, ang gingharian ni Kristo God, ang iyang simbahan, mapadayon nun ni kay Likon. Kay bisan pa ang ganghaan kuno sa impyerno o Hades, no? Dili man kuno makabuntog. Sa ato pagdinigayang pag-authorize o paghatag o gahom sa pagpanudlo o pag-interpret aning Biblia, ato ni siyang ma-determine, mapiho kung ang ordination sa atong mga magtutudlo, kanabang pag-authorize nila, pagpandong sa kamot, ang ilang ordination mag-connect yun sa ordination panahon sa mga apostol. No? So, mauna nga unsa mang tinuhuan na karon nga ang ordination sa pagkapari o pagkaobispo gikan gyud sa mga apostoles. Di ba? Kay kinahanglan diha ta maminaw sa ilang interpretation o pagpanudlo. Kay ang ilang pagpanudlo otorisado man. Dili man private. Kay kung ikaw ra ta mabasa sa Biblia, dahil manudlo na dahil ta, matawag mo ng private, nga naman kay wa man tayo authority. Nga, dahil kapandong na to, ka-ordain na to, ano, no? Kaya limingon ta nga, ikaw na, veritas, authorize ka, i-ordinahan ka. Well, dili ko ordained priest. Di man ko ministro sa Katoliko. Pero kining akong pagpanudlo, gibasing na ko sa pagpanudlo sa mga pari o mga obispo. Mauna nga ang ordain, dili ako, kung dili ang mga pari, mga obispo, ang ilang ordinasyon, gikan sa mga apostol. O nga kasaligan. Ang akong gipanudlo diri, kana kung dili po ko musimang sa ilang gipanudlo, no? Kaya kung magtudlo-tudlo na po ako diri nga, wa nakabase sa ilang pagpanudlo, mahimo, ako na po na, di ba? Okay na. Di ko na sumawa ngayon na, basta ko lang namusok. Sabi? So, mauna mga ikson nga, importante ka ng pag-authorize. Press ba ng atong mga abogado? Hindi magkatawag abogado kung wag yung ka ma-authorize. Nakapasar na yun, yung thinking ko na nila, di ba? Kuya na. Sa Biblia po, kung sumayo na to, ang pag-authorize yun, pinagyan ng pagpandong laying of hands. Kanya, kini mga tinuhuan na to nun, magtukod-tukod naman ta. No? Magtukod-tukod tagpundok, basa-basa tag Biblia, mayon din tag sinugo ta.
Di ba? Balikon ko sa pag-ingon, mayon ko nga, ikaw Garitas, giordinahan na ka, gipandungan na ka sa kamot. Mayon ko nga, dili pa ko ordinanong pare. Pero anong nangahas ko dili, kay kini akong gitutlo, dili pa niya ako. Di ba? Oh, gawas o mo, manudlo ko dili, wala ko subay sa ilang panudlo sa mga otorisado. Di ba? O, kung maingon ko nga, si Kristo Diyos, tudlo mo po na nila. So, kasaligan akong gitudlo. Pero kung maingon ko nga, dili Diyos si Kristo, wala manudlo ang mga pareha. So, mahimong, ako ro po na. So, mauna nga, pananglit ko ang atong interpretation sa kining prophecy o kanamang panagna musukwahi sa interpretasyon nga giusahan sa mga obispo nga mo'y otorisado at na maklaro nga dili ko na angay tuhuan nga naman kay wa man kay authority sa atong kaugalingon mo interpret ang Biblia. Kay kung atong interpretahon ang Biblia privately, siguro kita nga musimang kita o bubiya kita sa matuod nga pundok ng itupo ni Kristo. Naaraman na sa 1 Juan 2:18 o 19 nga ang bubiya sa original nga pundok isipon pagaling nga Antikristo. Ano man kay imo magisupak ang original nga pundok ng itupo ni Kristo. Di ba? Na mao na nga kung manudlo ang simbahan nga Katoliko nga kinahanglan mo pasakop ta sa kining tinuho ang Katoliko tungod kay naaman diri sa Katoliko kanang naghupot sa katungdanan ni Pedro. Nga kanang pagkatinugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit, di ba? Naaman na sa Mateo 16:19, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit, ang imong itugot. Nya gahom na ni Kristo, di ba? Kanang pagdili o pagtugot, gahom na sa Dios. Di ba? O kunya sa Juan 21:15 ngadto 17, kadto taliabot na gyud ang pagsaka ni Kristo sa langit, nasamot na gyud. Kay ang trabaho ni Kristo sa pagmando, iyang gitugyan ngadto ni Pedro. Pedro, atiman na ang ako mga nating karnero. Pedro, atiman na ako mga karnero. Pedro, atiman na ako mga karnero. Mao na'y katungdanan ni Pedro. Katungdanan ni Kristo nga iyang gisamon ngadto ni Pedro. Unya na sa buhat 1:20 nga ang katungdanan kung mabakanti dunay mupuli. O magaling ang katungdanan ni Judas na bakante, nagpili gid sila kinsay mupuli. O ang napilian mo si Matias. Unya ang katungdanan ni Pedro labing importante man ngano man kay trabaho gud ni Kristo. Iyang gisanon ngadto ni Pedro mao kanang pagka one visible head o shepherd. Kay usa ka panon ubos usa ka shepherd man o magbalantay. Si Kristo nagpabili ng iyang pagka shepherd na espirituhanon. Pero ang iyang pagka makita na shepherd, klaro kayo nga iyang itugyan ni Pedro. Katong niingon siya nga, Pedro, yatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili diri sa yuta, idili na mo sa langit, ang imong itugot, o atiman na ang ako mga nating karnero, atiman na ang mga karnero, atiman na ang mga karnero. Trabaho ni Kristo, nga iyang isangon, ngadto ni Pedro nga naman, kay musak na naman siya sa langit. Mao na nga, unsa mang tinuhuan na nga, dunay posisyon nga mao na gihuptan. Be, kanang posisyon ni Pedro, pagkatinugyanan, pagka-leader. Katoliko naman. Gisalo man sa mga Santo Papa, kanang katungdanan ni Pedro, mauna nga, kanang usa ka panon, ubos sa usa ka pagbalantay, sa atong panahon karon, mao ni Katoliko. Hello man. Hello. Okay. Balik lang siguro ko speakers. Hello. Kini mo ito ako. Namarap siguro itong tingnan, di ba? Kanya kayo sa speaker. Okay. Dili na ang tumutingnan kaya namato bangkot sa video. So, muna pinaka-importante kayo ang doktrina aning Biblia, kining pagka-autorisado. Kay, kung dili ko na ito ibase sa authority, muna nga magsige rin yung bahin-bahin aning Christianity. Kaya inibasa na itong Biblia, kung siya itong nasabtan, tukad na pagkapundo. Kaya naapoy lang mo basa sa Biblia,
unsay nasabtan din mulahi po sa unsay existe mga grupo to kung napupuno kay mulahi na po. Di ba mo na gihimo ni Kibuloy, ni Felix Manalo, isa pa ni Ellen White sa Adventist. O ninagaghan niya itong mga pundok. Pero itong ato pa lang subahin ng tanan na sa Biblia, di naman ito malaghan itong pundok. Kaya naman, kaya nung magtukod pa mo itong pundok ka, dugay naman ang sugbi ni Kristo ang iyong pundok. Di ba? O, iyon siya nga, naapay masakot aning turila sa tupa, nining pundok ka. Sangyawan sila, aron makabalo, aron mausa aning akong pundok. Na. Yan ang magsugod pa mo itong alaano man. Yan ito naman yung unang siglo. Kaya kinsa may binlan ni Kristo ani nga mudumala si Pedro. Ya, ang sa mga tinuhaan na rin na nagsalo ang katungdanan ni Pedro, maraman ang tinuhaan katoliko. Pinagi sa ito ng mga Santo Papa. So muna nga, mauni ang usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay kanang sa Juan 10:16. So mauna nga, kinahanglan mupasakop kinunta sa simbahang Katoliko kay mao man ni ang original nga pundok ang gitubo ni Kristo. Karon ang problema lang nato ani ron kay ang nakababag nato sa pagpusa aning tinuana kay agi aning mga pagtulunan nga wala na to masabtik. Pero simple raman sa logic pa sa logika. Kung ang gahom sa pagpanudlo o authority sa pagpanudlo na sa simbahang Katoliko kay mao ni ang tinuod nga gitubo ni Kristo nga iglesia, ang atong interpretasyon atong i-challenge sa iyang authority. Kaya ba atong balansing ba parehas na ba nga usa ka abogado ba basa siya kanang libros balaod. Then mayon siya na kining atong pagsabot mo'y pinakahusto kanang sa Supreme Court di na mao. Di ko paminaw na. Kung kanang imong interpretation, imong i-challenge sa interpretation sa Supreme Court. Nga naman, kaya ang Supreme Court, highest authority na ito mag-isgot ng balaod sa Pilipinas, di ba? Magdebate. Oo. Kunya, mo naging nga, kung mag-isgot na aning Biblia, ang authority, dito man niya gibili ni Pedro. Katong mga Yahweh, di ba? Nagsimbolo man ito sa authority, Yahweh. Kayo nang kaagi mong idili, dirisyota, idili mo sa langit, yung itudot. Dahil mo po mag-inusara si Kristo, o si Pedro, kay maugtas na po siya raw muna lagi si kauban mga apostol. Muna nga sa Mateo 18:18, hinugpong yun. Pag sugilong ni Kristo ka ng gahulma, nga naagit siya mga kauban mga apostol, ang inyong idili, diri sa iyota, idili na po sa langit, ang inyong itudot. Sa ito pa, Pedro, tinugyanan sa mga Yahweh sa gingharian sa langit. Dahil na siya kauban mga apostol, ito pa, maghugpong ni, muna pa siya ang Supreme Court. Yan naman, kung atong usahon na, no? Kaya ang Supreme Court, di ba, na ay Chief Justice. Dahil ang kauban niya, mga justices. Pero nangin pinakahid, di ba, ang Chief Justice. So, ay nana po ang grupo sa mga apostoles na ay pinakahid katong tinugyanan si Yahweh ang mga Pedro. Kung sa mga naging tinuhaan na ron na nagsalo-salo, doon ay katungdanan magkasalo-salo anang katungdanan ni Pedro, katulik naman. Wala nga, may kunta nga, Exodo 20, 4 na po si 5, gayon mo niya, ayaw mo paghimo o mga larawan, di sa lusa, ayaw mo iyok po, ani. Kaya ngayon din sana, sa iyo po mga Katoliko, kani among pagsabot may gusto kay gibawan ng pagyupo sa larawan. Kaya unsa may authoritative interpretation na sa Exodo 20, 3:4-5, nagingon ang Diyos diya sa Exodo 23, ayaw pagbato ng laing Diyos gawas ka na to. Dahil sa 4, ingon diya ayaw pagbuhat o pangalinilok ng larawan, no? Nga sa Hebrew klaro ma-idols, mga larawan na sa Diyos. Dili na larawan sa anghel o mga santo. Dili na larawan sa mga sacred symbols. Ang ipasabot niyang larawan niyang giduli kanang idols. Sama sa Baal, Mercure, Diana, Astaroth. Wala po ng larawan sa anghel, larawan sa mga santos. Wala. Sumuna. Ayaw mo pagyukbo. Amot mo sa pagdikta mo yukbo sa larawan sa mga Diyos-Diyos. Wala gingon niya nga, dili takatahod, yukbo anang
sila santos man, di ba? Balaan, giludahan mo eh. Di ba? Tinugyan sa karsel. So naay pagluhod o pagkahod alang sa mga santos. Pero bawal lang ludhan na to ang mga santos ingon nga Diyos. Kaya dili man Diyos sa mga santos. Pagtulod ang Katoliko. Wala na kana laging magpataka ta o interpret anang mga pagbansay sa Katoliko. Kasi makanaot yun na to. Basta dili ta musalik sa iyong interpretasyon. Nga naman kay pataka ram ta dugtong sa Katoliko. Di ba? So, muna nga angay ginato ng buwan. Yan sila nga kunya, naabot na sa Biblia nga hinganlan o unang Pope o Santo Papa si Pedro. Di ba? Naamay ka mo tayo. May mabasa sa Biblia nga si Pedro gitawag o Pope o Papa. Litra por litra. Tinood. Litra por litra ditang kabasa. Pero wala po gingon sa Biblia nga sa kaulahi ay mga adlaw dili pwede gamaan o terminology kanang katungganan ni Pedro. Pwede mo na. Parehas ko na ng tuwan ka ng Trinity. Kanang Trinity, dili mo na mabasa sa Biblia. O hiro mo na gigamit na to. O na gigamit na to na termino anang unity sa usa ka Dios nga naas tulo ka persona. Amahan, Anak o Espiritu Santo. Gigamaan na to terminology nga Trinity. Dili mabasa ang punong Trinity sa Biblia, pero nituot ana kay ang gipasabot na sa Biblia. Mao po na kanang pulong Papa o kanang Pope, di na mabasa sa Biblia, pero ang gitawag ana nga terminolohiya na sa Biblia, kanang katungganan ni Pedro. Kanang pagkatinugyanan sa Yahweh sa gingharian sa langit. Kaya kung maingon sila nga, dili pwede Brad, tawgon ng Pope ng katungganan ni Pedro. Asa mabasa sa Biblia, nga dili pwede tawgon ng terminolohiya na po. Wala. Gani, klaro kayo sa Mateo 18:18. Gahom sa mga obispo ni, no? Ang inyong iduloy dili sa yuta, iduloy na po sa langit, ang inyong itugot. Nga ngayon siya, di mo na mga obispo palitas, mga apostol mo na. Tinood, mga apostol ng ingon ni Kristo. Pero ang mga obispo sumusunod sa mga apostol. Di ba? Nga naman, kung sa priba, tagaan mo na ako usa ka example sa history. Mabasa niya sa Wikipedia, sa internet, no? Wikipedia. Usa sa nahimong obispo ng Katoliko, mao si Obispo Ignacio. Saint Ignatius of Antioch, ikatulong obispo sa Antioquia. Kaya unang obispo sa Antioquia, kung research sa church history si Pedro Man, natungula pa siya ni Altus Roma. Si Pedro, dayon si Ibudios, dayon si Bishop Ignatius. Kunya, kana si Bishop Ignatius, obispong Katoliko, disipulo pa yun si San Juan. Disciple of St. John. So, nga ang authority sa mga apostol, wala na ang mga apostol na sa sumusunod nila para si Obispo Ignacio. Di na pag-ilaing obispo. Si Obispo Policarp, nagya po na sa Wikipedia, mabasa na ito na, ma-research. Si Obispo Policarpo, Obispong Katoliko gyapon, disipulo ni San Juan gyapon. Kunya, sa atong pamasa ba sa history, ang nag-ordain ni Bishop Ignatius of Antioch, si Pedro Roma. Siyempre, kaysa doon may Prime Minister, siya doon nag-drawing sa katungganan ni Pedro. Kung wala na si... siya may gawin. Then, ang musunod ko niya, tama ni Linus. Si Linus, ingon ka nga, mabasa sa Biblia, ang ngalan ni Linus kanan sa 2 Timoteo 4:21. 2 Timoteo Kapitulo 4, versikulo 21. Ato ni basahon kay namang di maingon nga ang mabasa po nung ngalan sa kanang ko sa Katoliko kay Santo Papa si Pedro Ramono, dili na tinuod kay nailaing Santo Papa kanang ikaduha nga ang iyang ngalan mabasa sa Biblia nasa ikaduhang Timoteo Kapitulo 4 versikulo 21. Ato ning basahon kay klaro na rin ba yung sa ako kayo atong tingog ganina dito pastilang ginaya kayo kung kita mo kunting ko ato ganina, no? Ikaduhang Timoteo Kapitulo 4 versikulo Di mga ni kung hayo pilay ko ang gasto ko.
2 Timoteo 4:21. Kaya bang mayroon sila nga, basta dili mabasa sa Biblia dito man, matamaan na po sila na. Ngayon naman, kay, for example, inumdum ko ng mga ministro sa Iglesia ni Cristo, ilang programa ngayon, ay magtuoan ng listahan sa pagkapangulos katoliko, kaya di na mabasa sa Biblia, litra por litra. O, mabangos mo ta, asa man po mabasa sa Biblia ka ng listahan sa inyong executive ministers. Asa mo po nabasa sa Biblia ng listahan sa atong presidente sa Pilipinas? Di tamutungo na, kaya di mabasa sa Biblia. Dili mayo ng argumento. Tungkol sa kaya di mabasa, dili tinuon. Nga, pagkaklaro na pagin sa history ka ng listahan sa mga Santo Papa, gikan ni Pedro, no? Okay, naagay sa 2 Timoteo 4:21, dira. Do thy diligence to come before winter. Eubulus greeteth thee, and Pudens, and Linus, and Claudia, and all the brethren. Ang mabasa, ang alam ni Linus. Sa una, bago pa ko ni basa-basa dito, yung kung basig parehas nagnalan. Basig parehas nagnalan. No? Kung di, hindi mo. Pero pag research na po sa church history mo, magigay. Magigay ng binusaan na Puli ni Pedro. No? Ngayon, napay na dumduman ako, usa na lang. Pag sunod ni Linus, di ba si Cletus, dili mabasa sa Biblia, pero ang sunod, na Santo Papa, si Clemente, mabasa. Mabasa sa Biblia. Na sa Pilipos, Kapitulo 4, versikulo 3. No? Ito masalah ng Biblia. No? Pilipos, Kapitulo 4, versikulo 3. Dera. And I entreat thee also, through your fellow, help those women which labored with me in the gospel, with Clemente, with Clement also, and with other my fellow laborers, whose names are in the book of life. Oh. Dili na nabasa dili nga siya mo'y nahimong ikaupat. Pero kinimong Biblia, di mo mabasa dili tanan ang mga account. Sa Juan 21:25, mga buhat lang ni Kristo dili tanan na sulat, no? Juan 21:25 niya, buhat ni Kristo mao nang pagsangyaw o pagmilagro. Ngayon sa to pa pagsangyaw, napay wa masulat, sa to pa posibleng nga gitudlo si Kristo nga wala mabasa sa mga Bible alone ba kanang mga huli katoliko, no? Yo, wala galit tingali. Basin galit tingali kanang pagpangulos gani. Basi kisulti na ni Kristo ba? Di ka mabasa sa Biblia. Kaya ang mga upang relihiyon ito, ngayon mga nga, basta di mabasa, di tinood. Nga, kaya naanay ipanod sa Kristo, hindi na mabasa sa Biblia, yung sa ito pagsiguro. Di ba? Nabasa naman ako sa World History by O'Brien, kanaro bang pag-sign of cross. Bihito naman na, panahon pa sa mga apostol. Kasi kung saan na sa tradisyon nga kanang gisgutan ni Pablo sa 2 Thessalonica 2:15 nga barog kamo sa mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinagigwali nga binaba og sulat. Dili tanan na sulat ko no. Ako na ni katapusan na ni Brad Nicolay. 2 Thessalonica 2:15. Busy po kayo sila sa luyo. Namay kita sa Bible na isulat sa akta. Busy po kayo. Ay isulat sa akta mga Ingon si Brad Juan, maminaw ko. Kung maminaw kita ni kay kini dili man niya tuwa ang gikan. No? Gikan man niya sa mga libro sa kasaysayan sa atong pagtuo. Dili yun na magbuot o atong pagtulunan. Kaya kung magbuot ang atong pagtulunan, bulag na sa otoridad ng Katoliko kana pag-rebuild na sa original nga gitukod ni Kristo. Asa naman ito? Katiya dara. 2 Thessalonica 2:15. Therefore, brethren, stand fast and hold the traditions which ye have been taught, whether by word of mouth or our epistle. Barong ko nga malig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo
gigwali nga binaba o sa sulat. So dili kay nasulat ang dili kinay gibinaba. Ano man? Kay dili lagi tanan nasulat. Sumala sa gisulti ni Juan sa 21:25. So, nakasiguro ka nga way appeal ng Pangulos? Diba nga, naaraman sa world history ba yung Brian nga kanang veneration ko no or the cross o kanang veneration of the bodies of martyrs at ito mga santos o kanang sign of cross gihimo na panahon pa yun since the time of the apostles kuno. So, muna nga mag-inay taan ng ilang pagsuway nga ito mga Katoliko sa itong mga practices. Labi na kanang kumpisal. Kanang kumpisal, klaro yun na sa tradisyon. Yan, naman po na sa Biblia, ipasabot na, klaro kayo, litra po litra, no? Kanang sa Juan 20:19-23 nga, itagaan o authority ang mga apostol sa pagpamasaylo o sala. Ang inyong pasayloon din nga sala, pasayloon ako sa langit. Ang dili inyong pasayloon, dili, pasayloon. Sa ito pa, kung dili mo pasaylo ng mga lidera sa pagtuo, kung saan pagpasaylo sa langit? Saan po niyo? Juan 20:19 nga ito sa 23. Ang inyong pasayloon sa langit. Ang dili ninyong pasayloon, dili po pasayloon sa langit. Sa ito pa niya, ang Diyos niya ay magmasaylo og sala sa bagong kasabutan dari sa New Testament, iyang ipaagi o iyang mga leader, kada pa, mga pare o yung listo. Kada pa, doon ay protocol na ng kanang pagpamasaylo o sala. Tapos ba nang mo, magkaroon ba ka sa opisina sa mayon, di ba ka kadiritso di ka maagi protocol? Agi pa manggarya o minsan ng mga sinabigan niya. Sulay, ditso ka, agawa sa kakila mo, amigo siguro mo nga, pwede na kaglaos lang, pero kung na ay protocol ng usakat na sa opisina sa mayo, di ka pwede mo ditso-ditso. Diba? Huwag na. Sa Biblia po ka ng pagpamasaylo o sala, doon ay protocol. Siguro, kini na lang po na may katapusan akong kuhan ha. Ano sa ako? May itong Bisaya siguro, Brad Nicolay, tagay ko na po Biblia nga Bisaya niya, Brad Nicolay, kay English Manike. Klaro kayo, katapusan na lang yung versikulo. Kay Juan 20:19 at to sa 23. Kay, mayroon sila nga, isugid ko noon sa sala, mga yatag pasayro, ditso na ko sa Diyos. Na, usawa mo na ito pag ditso na nga, kanyang pagpamasaylo o sala, dari sa bagong kasabutan, doon na may protokol. Ipaagi mo na ministro sa Diyos. Ayan. Juan Kapitulo 20, isumibig ang sa 23. Gani, mga Katoliko po natin, dagang maikot kung Katoliko ano, dagang yung umpisan. No? Juan Kapitulo 20, Tudling 19 at sa 23. Kaya, sa pagkakilong-kilong na niatong adlaw, nga mako'y unang adlaw sa simana sa ito pa Domingo, nagtigom ang mga tinunan. Ako pa, bigdikan na yung atong tigom na nila na Domingo na musimba takay, namis Biblia. Sa pagkakilong-kilong na niatong adlaw, nga mako'y unang adlaw sa simana sa ito pa Domingo, nagtigom ang mga tinunan o gitrangkahan nila ang pultahan, kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya, mitungha si Jesus sa taliwala nila o mingon, mainyo ang kalinaw. Kuman siya makasulti ni ini, iyang ipakita kanila ang iyang mga kamot o ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinunan sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya, si Jesus miingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga ipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Isulti niya kini o unya gihuy pa niya sila o giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasaylungon ninyo ang mga sala sa mga tao, ipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. Tanawa. Pagkumain nyo ng sulti, hingalog po. Kaya, kung namin itong tanan, Katoliko o dili Katoliko,
Ano man? Kay mga dili katoliko, di man mo tuwa ng kumpisan sa pare. Bulan to, matang sunod-dog, mas kilat. Ngayon, katoliko, Juan 20, sinunod nga po sa 23. Imaan sa mga atong bulan rin iapirmahan sa kilat o bulog-dog. Ganon. Kaya ako ni kining kumpisan na to sa ministro sa Diyos, anong pare, ang maiguan na dili lang kay kanang dili katoliko, hasta katoliko iko, kay dagang katoliko dili mo ang pisan. Wala siguro yung sala. Hindi naman dalang kumisa ka. Binukan. Kailangan kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, ipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. Tingnan ninyo tala, dili man mga pare may gihingalan na ni Kristo, mga apostol man. Pero ang authority sa mga apostol, mapasa, mapanunod sa ilang mga saksisor. Kaya sa buhat 2:38 o 39, ang saad, alam kaninyo o sa inyong mga sumusunod o mga anak sa tupa, kung unsa ang dahul na gihuptan sa mga apostol, mapasa ni sa mga sumusunod na mga obispo. Sama ni Obispo Ignacio, Obispo Policarpo, na disipulo ni San Juan. Diba? Kaya pas ko na ng dahul authority sa presidente, mapasa mo na sa musunod ng presidente, succession of authority. Kung kinsa may nakasunod sa authority sa mga apostol, di ba mga obispo? Apil naman ang pare kay ang pare i-ordinahan man sa obispo. Di ba? I-authorize man. So, mga mamampisan yun ka. Nagidalugbugan to, ikilatan to, kaibu tatanan. Huwag yung eximte na to. Huwag yung eximte na to ka. So, taas naman to kayo, atong kining na ibili na 2 minutos, atong igahin siguro, atong lang time sa pamutana. So, pamutana, dili lang ang microphone kay kusog, ilis-ilis lang ba, duro lang dili, ang pamutana. Pasubay na bro, ang 16 Kahit pag matuod man kani sa kamaturan, akong pangutana mo ni ampo sa pare, gikahimot litra por litra man basa, o kasapod mabasa na niya, wala po pumasayod. Pangutana ko na, ang pag-ampo ba sa pare, gikahimot ang ba sa Diyos? Sa Roma 15:16, si Apostol Pablo pare, no? Bisag, buli ba yung tingali sa kabasan dito na tulitra na nag-ampo si Pablo dahil ngayon ka na ikahimutan. Pero masabot naman, no, na nanong di umampo rong Ginoo. Labi na kung maayo ng gaampo nga pare. Diba? Kay nasa Santiago pa, no? 15 o 5 ang pag-ampo sa taong bulaan na kung kahimuan. 5:16 sa Santiago po. Ang pag-ampo sa taong bulaan na kung kahimuan. So, yung pare, siyempre, ministro mo na sa Diyos. Kaya, mag-ampo, kung buutan ng pareha, 4% na tungkol sa Diyos. Gawas kung may pagkabatlungon. Pagkabatlungon, kailangan pagkabatlungon. Pero, iyan na siya sa Diyos. Dili na na ito. Okay. Lain pa matana, doon lang nila. Tagsa na ka ba? Mata sa tagsala, no? Kung tala ko rin mo pagkanitas ka na, gusto ko magkabayad sa authority, no? Tagsa lang mo, kaya ito, maputi. Kanang, kung tala lang ko rin mo pagkanitas, sila sa akin, napuputi ko. Kaning, mga pastor, mga evangelist, upan pa, kung sa ba na sila, yung simulang opinion ba? Kung sa ba sila, mga piki na sila. Okay, ato ning i-qualify, no? Okay. Sa reflection mo sa pagtulong katoliko, naamagay ka na nitawag o honest mistake.
sa moral philosophy sa pagturong Katoliko, gibase ni siya atong analyze ba, katong lingon Kristo nga, amahan pasaylo sila kay wa sila masayon sa ilang gibuhat. Kung ato nang analyze na ay posible ma-justify tungod sa kaloy sa Ginoo, tungod sa ka-ignorante. Sa ito pa, wala masayon sa tinuod. Kunya, kumiyong ka nga, naman ko yung mga pastor po nga, kung tanawin niyo, barutan, kay wala akong buhat kong dautan. Sana, pilit pala ko. Eh, nagbuhat niya po, maayo kay nagpuon po niya. Kunya, ang ila lang kay nabulag sila sa tinuod na simbahan. Pero naningkamot sila sa pagbuhat sa ilang gituhuan na maayo. Kinabasa po sila sa Biblia. Ang problema lang kay wala sila ma-united sa tinuod na simbahan ng gituho ng Kristo. Kung tingali kay nagdapo silang protestante, nagdapo silang born again, nagdapo silang Iglesia ni Kristo, bisan po kalig Muslim. Pero naa sila kinaiya nga kanang pagkamahigugmaon sa tinuod. Ang nakapurki lang kay agi lagi niya atong panahon nga daghang ing gatudlo kalibog ba. Unya ang truth dili na kayo klaro. Kaya agi aning daghang ing mga bersyon sa interpretasyon sa Biblia. So sa laktod, wala sila makasabot o makadalat yun sa tibuok kamatuoran sa Katoliko. Kung mo ay hinungdan na namulag sila sa pa dili gid sa ingon nga tinuluan. So nga ibutan ka inosente sila sa tinuod. So, ang pagka-inosente sa tinuod, dili na siya rekisito na maimpirmo ka. Para sa katekismo, kanang dili maluwas, katugang nasayon sa tinuod, kaya nisuka. Ito pa, nililiwa. Gitagaan sa tinuod, nga may Katoliko, may tinuod yun, base sa history, tanan. Kaya, mabalimat yung ka, ito pa, imong gisalikoy yung tinuod, kaya gisalikoy man yung mga tinuod. Pero kung nagulag lang ka, nagpastor ka dito sa Bornagay, nagpastor ka dito sa Iglesia ni Cristo sa dito, pero dili pa ingon ba na tinuyuan mo. Ang imo lang kay, dito ka to. Then, para nimo mo, ito insakto para nimo. When, posible nga, madaka ng gingon sa ginuhubang pag-ampo, amahan pa sa iluwa sila, kaya wala sila masayo sa ilang gibuhat. Yan, nakuha nimo ang punto. But, so na nga, wala pagtulong ang Katoliko. Magaling na sa isa, nagalito Santos ka, gatawag nila ang mga invisible member of the Catholic Church. Murag si San Ambrosio, masiguro to, na naggamit sa termino invisible member of the Catholic Church. Kaya naman kay, visibly man makita kay tuwa man sa upang kinuhan. Pero ang ilang kinaiya, murag yapon sila Katoliko, kada pang ilang diwa ba sa pagkamahigugmaon sa tinuod. Pero kung nagkahibalo sila nga, kining Katoliko mo, gini original na gituko si Kristo niya, mo balimat yun sila, kaya sige sila maluwas kay, ino kang isupak ang kamaturan. Pero kung ako kahibalo nga, tinuod nga, inosente ka, amahan pa sa ito, sila, kaya sila masayod sa ilang gibuhat. Uri pinibos mga inosente, pero dili ka inosente, dili ka eksente na. Kung ito sa'yo mag-aingan ko, mas may pa lang ako kahibalo huwag ko kahibuluan ng masala ni ako na bagyong nahimo. Diba? May excited doon. Una na may ka nga magkaanam kadaghan imong nahimuan, magkaanam po doon dato kayo imong tulutapos Ginoo. Diba? Sorry suwag sa imong pangutana. Okay, may pangutana po lang. Asa mo kunan nimo? Asa mo kunan sa imong pangganihan nga ang tao nga nagano kita sa mga pare. Mga pare sa mga sala sa mga opisan. Okay, mga pare, mga opisan sa ilang kaunang pare niya po. Ang pare, pwede siya ng opisan sa obispo. Pwede po kali, mga opisan, kini ito pare, mga sa obispo. Ang obispo, yun na nila ang opisan po pare. Diba? Si Pope Francis, mga opisan natin, pare po. Diba? Ang papa, kaya tao na po sila, magkasala sila personally. So, asa man sila ang mga opisan, dito na po sa parehas nilang giordinahan. Ikaw mga kinunan, ipagpili mo ito ni Cristo, authorize mo sila. Mura yun na,
So, ina na, nga, ang mga pare, mga umpisa na po sila ng pare. So, mga atong Santiago 5:16, diretso na lang ba? Santiago, ang sabi? 5:16? Ah, sige, tao na lang. Okay, 5:16. Pero umingon sa Brad, na pag sumuray ka mo sa usap ko siya, kisa may gitumbog ani Brad. Uno Pedro 2, nagilong sa San Pedro. Ipili ko kang mga harianong pare. Okay. Sa atong nabasa sa katekismo, kini ba, mas strange pagwa niya, ang Katoliko nagtudlo nga tanang mga Katoliko nga gibunyagan, tanan puros pare. Kasi tingala mo niya. Mayroon ka nga. Sa ito pa, ikaw balitas, pare ko ka, pare ko. Pero, atong i-qualify ng pare ha. Ang pare sa pagtuong Katoliko, gibahin sa i-qualify sa duha, ministerial o non-ministerial. Common priesthood, common tanan, puros pare. Ano man kay? Gibasin po na sa pinadayag 1:6, inharian sa mga pare. Di ba? Okay, ang mga sakop po, kung si Kristo pare, kita iyang mga sakop, lawa, siya ito pare, puta. Diba? By virtue of baptism. Kaya, naman na ito Kristo. Pero, gibahin lang sa duha ang pagkapare. Ministerial o non-ministerial, hindi man ito tanan giordinahan. Bisa, sa una panahon ni Kristo, di man tanan gipili nga apostol. Di ba? Kung may sakop lang. So yun nga, kita tanan, mga binugyagan, pare tatanan, common priesthood, member tanan. Pero kung mayroon kita ministerial priesthood, amora nang giordinahan, kanya nga ito mga pare na magmisa, mga obispo, sila ng kardinal, Santo Papa, na sila yung mga ministerial priest. Pero ang atong itawag yun nila, muna yung itong pare, pero common priesthood, hindi ito magtawanig, pare pa kami tumaw. Pero kay kung mayroon nila sa ordinaryo, itag Brad, pero sa theology ginato, pagtulunan ginato, commonly, kita tanan puro sa mga pare. By virtue of our baptism. Pero ang ministerial, kada rin yung i-ordinahan. Muna makamisa, makakumpirma, muna. Kami ni Nicolay, Brad, hindi pwede may makamisa na asus. Hindi mo yung ordain. Okay. So, muna, ang atong tuwag. Si Brad Douglas, bawalang Sinasabitan mo sa ibang mga pamahayagan na kung ang tao pwede tayo magtutupog sa ng reliyon. Magpasabot na pwede ang usa ka tao na sama na ito pwede makadala o mga tao. Sakto ba ito ninyo? Sa imong pamahayagan nila nga nagsanayon ka nga ang usa ka tao nagtutog-tugog o yung kaupaling reliyon. Bukod pa sa pagkain nga ang usa ka tao pwede lang magtutog o yung kaupaling reliyon hindi mo pagbuhat sa Diyos. Salamat, hindi kayo pangutanan ni Brad Douglas, no? Sa, kung may examination of conscience, atong konsensya ba, ang atong Ginoong Jesucristo naging amahan, mausa, untak sila, mayroon nga ikaw kapuusa, no? Juan 17:11, Juan 17:21. So yun, kung mutagan po tayo dito sa Roma 16:16, diba? Nag-iskot si Pablo nga likay ng panagpahin-bahin. So yun sa Juan 16:16, napahiwa masakop aning turilan ako. Ito pa sa iyang iglesia, nito po. Walihan, aron makaton o aron mausa diri. So kung imo lang analyson, ano maghimo pa po na atong konggolingo? Puno. Kana ba, no? Diyon, mo na siya, diyon. Kajuta, upag ka turas. Sa 1 Juan 2:18 o 19, kadto galing mabiya aning original na pundok niya, ingon si Juan, isipon na Antikristo. Sa ato pa, krimen din na sa atong pagsabot sa doktrina sa mga apostol ng biyaan na ito ang original na pundok. Kaya pa, importante ng
Ang imong pangutan na Lord Douglas, na magtukod ka. Okay. Sa ang pangutan ng God, okay, o dili pagbuhat sa Diyos natural, dili ka na pwede. Wala, ngayon ka na, kung ngayon ka pagbuhat sa Diyos, wala po'y mabasa ko ng Biblia na sa pagtukod ni Kristo, doon na pa'y laing patuturo niya. Nga ganang lahi. Pwede, base sa history, pwede nga, kung parang himo ka obispo ani, o leader ani, pwede ka mo tukod o lokal sa laing lapit. Basta lang, ikan, for example, nabot sa Roma, yung pag-abot sa Espanya, pag-abot sa Amerika, pwede mo tukod ito o lokal. Pero sa kupragapon na rin sa kapundok. Pero pwede nga, maghimo kag imong kaugalingon nga magbulag ka sa pundok. Okay, division naman na. Wala mo ka nagbibiya o asawa. Ano? Pero kung dili ka mo biya, ma-authorize ka sa obispo nga, pwede ba nagparay ka na, dito, pag-missionala dito. O pwede ka mo tukod ito o lokal. Pero mayroon ka, yun ka lang, usugod yung mag-imong kaugalingon, dili na pwede. Okay, anong magsugod ka na isugda naman ni Kristo. So, ikaw na lang ka magpasakop aning yang nasugdan. Okay, doon ako din matugla. Sige. Hindi ka nag-report po na. Hindi pa klaro na. Subot pasabot kaya mo sa katao di man dahil pwede magtukod o kaugalingong reliyon. Bot pasabot kaya dahil ang inyong karong na tukod pagbote na sa Diyos. Hindi po plus pangutaran ni Brother Douglas. Kaya hindi ko pwede na pagbuhat sa Diyos. Nangutana ko ganina, kung ang usa ka tao pwede ba dahil magtukod o reliyon, kaugalingong reliyon kung dili pagbuhat sa Diyos. Kaya sa imo kung pamahayag ko ganina, nga nung magtukod-tukod pa man mong laing reliyon, nagkaugalingon ninyo, pinasikan sa iyong kaugaling interpretasyon sa Biblia. So nangutana ko, subot pasabot ba di ay, kung nagtukod man na sila kaugalingon nilang reliyon, pinasikan sa kaugalingon na interpretasyon sa Biblia, bot pasabot ba rin ang tao, pwede na dahil magtukod kung kaugalingon na reliyon, kung hindi pagbuhat sa Diyos. Kaya, kung nagtukod na sila pinasikat sa kaugalingon ng interpretasyon sa Biblia, sumakay mo lang dahil ang tao na magtukod o kaugalingon ng reliyon kung hindi pagbuhat sa Diyos. So matupani mo, dili. Sunutan ako, isang danaw pulutan na, supag pasabot dahil ka ng mga reliyon karon nga nanglutaw, so pagbuhat tayo na sa Diyos. Pagbuhat tayo sa Diyos, kaya naman. Kung hindi pagbuhat sa Diyos, dili man naman katukod ang usa ka tao, pinagilan sa kaugalingon ng interpretasyon sa Biblia. Kaya matupani mo, dili pwede. So, ako kung sunod na pagbuta na, so kung pasabot, ay piling mga tao nga tunay mga reliyon na ipanggala o katamad, pagbuta na sa Diyos. Pinili man dahil sila makatukod, o reliyon kung makadalag tao, pinasika sa kaugalingon na interpretasyon sa Biblia, kung pili pagbuta sa Diyos. Okay, atong klaro yung pagbuhat sa Diyos. Okay, kung iyon makapagbuhat, kung iyon makapagbuhat na iyang gusto, hindi mo ba namin yung ka na iyang gitubo o pagbuot kay gusto niya? Kaya yung ka na, kung ngayon mo na natutod yun, na iyang gitubo, dili na ino na ito na pagbuot niya ang gusto niya. Kaya para sa niyang malawat ka o, bawal mo na, pero bawal yung malawat. Magkakapalawat, naalala ka pagbuot sa inyo. Diba? So, dapat nga si Kristo, gatupod na po sa kapundo ko iglesia, mahuna-huna na lang ito nga, hindi gudmayo na magtukod ka sa kaugalingon na ito. Kaya wala po maging si Kristo nga, magtukod ko ako, nagtukod ko mo ginyo. Wala, gani, katong wala masakop pa niyang gitukod, sakopon, sa ngayon, ano masakop ani? So ano, magtukod pa mga kato. So, kung magtukod ka, dili ka na kabubukon sa Diyos kay iyong gusto. Ano man kayo, kung magtukod ka, atong kaugalingon nga, ato ng pagduot, nga di ka magigiusa sa iyang gisugdan, buot-buot mo ba? So mahimang natukod ni mo na, tungod kay gitugtan ka. Pero dili sabton nga gusto ng Ginoo kay gusto ng Ginoo na magbahin-bahin niya. Nga sa Roma 16, 17, 18 na
exercise 17. Ano yung misubok at balik kami tulong na rin. Ang iyon ko kami ng eksuron na magbantay o magnikay kami ni atong mga tao na mabahin-bahin o musamo kaninyo pinaagi sa pagsuba sa pagtunod ang inyong malawat. So, panagbahin-bahin. Ano, di ba wala niya kay simple? Kaya doon panagbahin-bahin, supat mas doktrinas pa nag-iusap. Kaya ang doktrinas pa nag-iusap, kinanglan, mausa na kita sa pundok na isugda ni Kristo. Yan to, unang siglo, no? Kaya nagsubal ito sa Jerusalem. Na ang nag-isugda niya, may ligon. Bisan ang gaan sa pero dili makapunto. So sa ato pa, igo na nagdamag, tanawa ni Gikan sa kasaysayan, unang siglo, ikaduha, ikatulo, ikapat na, ano man yun, niya, mga paning katoliko, igo na nagdamag pa sa ato. Nganong magsugod pa man ta? Mga alaman. Okay. So, hindi na tataman kay, wala kayo, hindi kayo, ha? Pasensya na ba kay, taas na kayo. Okay, kailangan, salamat o maraming mabihing sa talan o sa ito kung gunay mga sakit. So, salamat kayo sa itong asal doon sa Catholic Faith Tutundo sa Sundriano Senior alias Veritas. Ngayon na lang kita yung mga pahibalo po ang atong Bible study sa Dipanguluhan sa Catholic Faith Tutundo. Nagapadayan niya po kita sa matag-adlaw ng Domingo, alas 9 sa Buntag, tama sa alas 12 sa Kaultugon. Yan sa St. Vincent's College ng Siyudad nato sa Dipolog, no? Room 101. Ngayon, doon na sa mga programa, ang ating show by Silver Sundriano sa RSN DHDR. Matag-adlaw ng Domingo, alas 6 taman sa alas 7 sa Kabuntagon. Ngayon, ang atong sangka sa Katarungan, nagbadayan kaya po kita sa RSN DHDR sa matag-adlaw ng Domingo. Alaw na taman dalang po sa kahapon o po ninja kahapon. Sa programa na ito sa Susport, kaabot sa matag-adlaw ng Biyernes, mga alas 2. No? Sa hapon, taman sa alas 6. Ngayon ay may malulit o kaubat. Ako na ikuha ko niya. Niya ang tagaling na